Unya karon, nining tungura Father Harold, ato na sugdan. Okay, Bishop. Pagtuki kining importante kaayo nga pagtulunan kalabot mga igsuon sa sakramento sa konfirmasyon. Okay. So, mga igsuon, among gigamit kini nga kahigayunan sa paghatag kaninyo og katisismo alang sa mga sakramento. Basic kay ni sa atong Kristohanong pagtuo o Katolikong pagtuo apan daghan sa atong mga kaigsunan Father Harold nga kulang sa pagsabot, no? Nya kung kulang sa pagsabot, maglisod sa taog imagine sa usa ka tawo nga wa kasabot nga makapuyo. Tinuod. So this is important now nga makasabot ta og balik sa unsa gyoy naa aning mga gasa nga importante kay sa Ginoo nga gihatag nato, nga gitawag nato mga sakramento, no? So kung makasabot na ta mga igsuon, manghinaot ta og magampo nga atong mapuy-an ang kabubuton sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. So sa milabay nga atong katisismo uban ni Father Harold, gipasabutan niya maayo sa hulagway ug sa kanindot sa sakramento sa bunyag. Sa bunyag. Karon sa confirmation. Which is very much related, connected, Bishop. Connected to Bishop. each other. No? So Father Harold, palihog sugdan nimo karon ang paghulagway nining maong sakramento sa konfirma para sa ato ang mga katawhan. Okay, Bishop. Magsugod tag kanang general description sa sakramento sa confirmation ni ato ning para sa information sa mga viewers para di sila moingon nga kanang ato ning giimbento nga mga description, no. Ato ning gikuha, Bishop, gikan sa Catechism of the Catholic Church, CCC number 1285. No, kining maong description. Okay. So kung nasila'y kopya sa CCC, mahimo nilang tanawon, aron sundan ta nila sa atong diskusyon karon. Okay. So according to CCC 1285, confirmation is the sacrament by which the baptized are more perfectly bound to the church and are enriched with the special strength of the Holy Spirit, so that as true witnesses of Christ, they are more strictly obliged to spread and defend the faith by word and deed. Wow, nindot kayong description, Father Harold, no? Tingani, mas maayo kung mapasabot na ito ni sa hinay-hinay. Kay nindot kayo ang mga words nga gigamit sa simbahan din alang sa mga tao nga makadawat ning maong sakramento. Oh, Bishop. Atong i-highlight ang pipila ka mga descriptive elements sa definition nga gihatag. Una, kanang giingon nga ang maong sakramento maoy mas maghiusa nato ngadto sa simbahan, no? That which makes us more perfectly bound to the church. Nganong naa may qualifier nga mas nahiusa. Tungod kay ang kahiusahan nato sa simbahan nagsugod man dito sa sakramento sa bunyag. Okay. Unya ang ikaduha nga kanang i-highlight nato nga description kaning word nga enriched. Napalambo. Enriched. Ambo to kung say mas maayong binisaya ani. Napalambo. No? Napalambo, napadato sa pinaagi sa espesyal nga kusog gikan sa Espiritu Santo. So kadtong gasa sa kaluwasan nga atong nadawat dito sa bunyag, mapalambo pinaagi sa espesyal nga kusog nga ihatag idugang sa Espiritu Santo. Okay. Unya, so kining sakramentoha, Father Harold, murag maingon nato og sa aripat na maghisgot sa mga vitamins ba? Murag booster, no? Maghatag og dugang nga kusog. Nga diha nadaan, pero ipalambo pagyod. Nya i-explain niya nimo nganong kinahanglan. Nganong palambuon. So sige. Unya, according to the description, kining maong sakramento tungod kay nakadawat man ta og dugang kusog, pagpalambo sa gasa sa Espiritu Santo nga nadawat sa bunyag, pinaagi nining maong sakramento kita pod mapasamot pod ang atong kaakuhan. Yeah. Kay matud pa bitaw ni tong salida sa Spider-Man, with great gift comes great responsibility. Great power. So mao na nga tungod kay nakikitagaan ka og dugang gasa, naapoy kanang kuyog nga kaakuhan ang maong gasa nga imong nadawat. Nadawat kay sayang mampod, no? Og di man gani ka mulihok, wala ta kapalig-una. Bitaw inana ra gud nga dagan sa pagsabot, no, mga igsuon. Inana ang pamaagi sa Dios, no? Gitagaan ta niya gasa, unya kinahanglan atong gamiton
So the greater gift, the greater is our responsibility to use it. No? Our tasks. So nabitaw panultihon pod, I don't know, correct ba ko ani nga, our talents are God's gifts to us. What we do with our talents is Is our our gift to God. gift back to God. No? So nindot kayo. So sige, padayon, Father Harold. Okay, Bishop. So, mao nga kung atong tanawon, ang para nako ang nindot kaayo nga elemento sa sakramento sa kanang kumpirmasyon, mao ang kana pang pagrespeto sa Ginoo sa atong development. Yes. Kana bang iyang gitan-aw nga sama nga nagtubo ta sa lawas o sa kahamtong sa hunahuna, ang ato pong kinabuhi sa espiritu kanang iya pong gianam-anam og patubo diha sa atong kaugalingon. Wata kasahan, no? Wata ka saa. Kay Muna- basig mabali ta Bishop og kasaon. Pero anak kanindot ang Ginoo, no? Ang iyang pamaagi bitaw. Usahay, Father Harold, dahi magudang tao. Kay gusto tab Paspas. paspas dayon Oo. ba? Bulhot dayon bitaw. Oo. Unya, imagine sometimes subo pamation nga bisan sa kabatanon sa tao, we demand so much ba? No? Daghan kayo Dili commensurate sa iyang sa iyang level, pangidaron, sa sa iyang iyang maturity, pagsabot, sa iyang maturity. So kini importante ba kayo, Father Harold, kay sometimes mahimot ang kanabitong unloving ba? Tinuod, No? Kay demanding ta kayo, no? Nya wa tay respeto sa kaning tawo nga sa iyang pagtubo ba? Nya ang Ginoo lahi man. na stages nga imong Stages man gid ang iyahan, girespetuan gid sa Ginoo. Bapo kayo Bishop nga Yeah. bisag kana lang imong pamalandungan ba kuan kayo. Lawom na. Kanang spiritually enriching kayo. Yes, yes. Kay no? bisan So, diha sa seminaryo pila man na ka departments no. Usahay magbante kusog ko galingon kay ahong pamaagi sa mga college di mahimong ahong dalhon sa mga high high school. school. That's Nga na right. ba Bishop? Oh. Mo na nga nindot kaayo nga kanang insight po ni nga atong pamalandungan mahitungod sa confirmation. So ang Ginoo, Father Harold, mura gid siya kanang mapinanggaong ginikanan. Ginikanan. No? So, So, ubanan gyud ta nga nagtubo Yubanan ta ba? sa atong pagtubo. Wata pugsa nga. Hinahinay, oo. Yun ani ka Kamo mga ginikanan diha nga mga responsable ug mahigugmaon, makasabot gid mo ani, makarelate mo kay inana man sa ang inyong pagdala sa inyong mga pinanggang mga anak. Tinuod, No? oo. Okay, so padayon, Father Harold. So mo to ang tulo ka elements nga atong nakita sa description. Unya, ang pagtulon na sa simbahan nagpasabot gyud nga kining confirmation is necessary for the completion of baptismal grace. So ana mo makita ang ilang connection. Murag iyang gikumpleto, iyang gipahingpit ang proseso nga nagsugod didto sa bunyag. Sa bunyag. Ang liso nga Sakramento. gipugas panahon sa bunyag, gianam-anam niya patubo pinagi sa sakramento sa kumpirmasyon. Mao nga dili gyud ni masabtan kung atong ibuwag sa sakramento sa baptism. So mo ni sila ang sacraments of initiation. Sacraments of initiation. Yeah. Tulog gini sila Bishop magsugod sa baptism, unya sundan sa confirmation, unya sundan sa Holy Eucharist. Ang pasabot ani nga mobalik pagyog ka. Ah, Tiwason din na to. okay, kung imong tanawon naagyoy logic ang iyahang sequence. Yes. Kay usahay mabali magud na in practice. Oh. Usahay baptism sundan og Eucharist. Eucharist dayon. Okay, first communion, Oh. usa pa mag-confirmation. So- ang gi-contemplate sa theology ug sa canon law nga ang sequence gyud unta Baptism, confirmation, confirmation, ug and the Eucharist. Eucharist. Kay ang gasa nga nadawat sa bunyag paligunon sa confirmation? konfirmasyon, unya imatuto pagyud sa Eucharistia. Aron sa iyang pagdawat, andam gyud siya. Andam siya. Nakasabot ug andam siya sa iyang labi na gyud sa pag-atubang sa iyang tulubagon. Oo, Isip usa ka kabahin sa lawas ni Ni Kristo. Kristo. Mm. Okay. In fact, Bishop, historically, in the first centuries in the church, kining kumpirmasyon o pagbunyag, duha ni ka sakramento nga Sakramento. gisaulog sa hiniusa nga paagi. O, Gikas- walay kanang gitawag og kanang gap kaniadto sa baptism o confirmation. Usa ang celebration. Usa nga celebration, duha ka sakramento, forming what we call a double sacrament. sacrament according to Saint Cyprian in the early church. Yeah. I don't know, Father Harold, ha, ug unsay nahitabo gyud. But kining imong gi-mention karon, nahitabo ni nako sa akong kinabuhi. Kay pagtan-aw nako sa akong baptismal record Aha. ug sa akong confirmation record, patay dungan man bay. Usa ra nga adlaw. Usa ka adlaw. I really don't know kay wa man ta ka sayod no usa nitabo. Aha. Pero basin og sa practice kaniadto, giusa.
Kay ang obispo bitaw tagsara mo Suroy. sa usa ka lungsod, sa usa ka parokya. Kay can you imagine before, the whole province of Bohol was only one diocese. Nya ang mga dalan sa una dili pa maayo. Ang obispo tagsara makaadto sa usa ka lugar o sa lungsod. No? So, mo na nitabo. I don't know. Kung mo na nahitabo, Bishop, and this is not too long ago. This is Too long na, very long ago. this is not the early church, no? Ay, of course. Sa ato pa, kung imong tanawon, bisan ka na nga practice hangtod at least in the last 50 years. Yeah. Pa na. Kaning Kanang 66 kay mao man nay pagka more dapit conclusion sa Vatican II. So probably ang old rite ang gigamit. Ang old rite ang gigamit, no? Very interesting, no? Yeah. I was even surprised gyud kay tiyaw ba nga nausa man ang date nako of baptism and confirmation. No? Pero in fact, kung imong tanawon, biblically mao gyud na ang original. Okay. Pero ang premise pod ato, kasagaran adult baptism mo nang ilahos nila Gilahos nila. Yeah. Kay appeal ra ba ang consideration ani sa age, no? Sa edad, Which you will explain a little Bishop. later. Kana pong consideration sa age, ning tumaw po na tungod sa pag-develop pod sa theology sa confirmation. Yeah. Okay. So mao nay kanang murag historical background na Bishop. Usa ra ka selebrasyon kaniadto, duha ka sakramento. Pero ug sa pinulungan pa ni Father kanang Bebot Dagat, may soul rest in peace, no? Paglikwa-likwa sa panahon. Kuya, paglikwa-likwa. Wadyo ko dungog aron Grabe ray. yan, history. Lawom kay ron Kanunay ka makanuog sa wali aron ni Father Bebot. Oo. Apan sa paglikwa-likwa sa panahon. Meaning pagsabot niya na pagdagan. Pagbali-bali sa panahon. Pagdagan o pagbali-bali. Pagbali-bali. Oo, nadyo mga kausaban nga may ba tabo. nga mag-bike, magbali-bali. So, karon Father Harold, like katong miagi na to nga gi-discussion sa sacrament of baptism, ang usa ka sakramento mag-involve gyud siya og matter, no? Matter and form. Oh. Matter and form. So, dinhi sa sacrament of confirmation, mahimo ba i-explain nimo sa atong katawhan unsa ning matter and form sa maong sakramento? Proper to the sacrament. Yes. Sige. Ato ta sa kanang mga importanteng elemento sa sakramento sa konfirmasyon. Una, ang matter. Ang matter. Susama sa akong gihisgutan sa sakramento sa bunyag, mahimo nimong bukon ang matter in terms of galamiton o lihok. Okay? So dinhi sa sakramento sa konfirmasyon, ang lihok pagkatawgon og proximate matter. Okay, so proximate matter. Matter niya ang galamiton tawgon og remote Matter. matter. So, unsa man ning proximate matter, Father Harold? Arite sa proximate matter, unsang lihok nga appeal sa matter sa sacrament, mao ang pagpahid sa agtang nga gihimo pinaagi sa pagpandong sa mga kamot. Sa in English na, may na anointing on the forehead done by the laying on of hands. Okay. Pero nay mga debate ni Bishop, unsa man gyud ang pagpahid sa agtang o ang pagpandong. Oh. Gidibatihan ba ni sa mga liturgists? Grabe, ang mga liturgists o mga kanonista ni Bishop, no? Oh. Hangtod nga may hatag og desisyon ang Commission for the Interpretation of the Decrees of Vatican II. Mingon sila, the anointing with chrism using the thumb sufficiently expresses the laying on of hands. Okay. Father Harold, kanang para makasabot kag giunsa nako pagbuhat nga even kanang duha mahimo nako. Masakay gyud. Tuslog ko sa krisma. Okay. Unya, moana ko sa agtang sa bata nga dang pandong. Exactly, Bishop. So, inikana nako diha dang pandong sa kamot. So, 2 in 1. 2 in 1. Makuha gyud ang kuan, makuha gyud ang importante duha nga mga lihok, no? Anointing on the forehead ug ang and pagpandong laying sa kamot on of hands. Yes. Okay. Yeah. So mao na ang proximate matter. Unya, inigpahid sa agtang ang gesture nga himuon sa obispo o sa minister mao ang paghimo sa timaan sa krus. Yeah. So dili check, dili circle. Timaan sa krus timaan yun. sa krus. Yes, timaan sa krus yun ang mga igsuon. So, basin na makabantay din nga gilingin ako, wag na ako nahimuan. Kadaghan na kay mga bata akong naagi sa akong kamot, Father Harold, nga nakonpirmahan. Kay sa nanglabay nga mga tuig, sugad pag-abot na ko sa Diocese Tagbilaran, naglibot-libot na ko sa tanang mga parokya, no? Unya, daghan ng mga parokya nga ako nagian nga nakonpirmahan.
Ya dinaghan gyud ang mga bata dinha. Oh, ginatos na Bishop mo nang kinahanglan yugag tabang sa Yeah. ubang mga kaparian nga Ginatos na pwede. siya. So sunod Sunod ang remote matter ang galamiton mismo. yes. Ang remote matter sa Sacrament of Confirmation mao ang chrism. Chrism oil lana nga krisma. Nya asa din man agikan ang maong lana? Oh, di sa manigikan din Ginama siya sa na Johnson's bay. Ginama na sa olive oil, Bishop. Oh. Unya nialaw pod ang balaod nga kung walay olive oil, pwede ang other oil extracted from plants. Okay. Okay. So unsay porma na unsa kay other oil extracted from plants. Dinhi sa atong Dinhi sa ato- diocese sa Father Harold, since naman kay available nga na olive oil. no? So mo itong gigamit. Yes. Mo itong gigamit, no? Unya sagulan na siya og kanang balsamic substance, Substance. nga para mo humot ang chrism. I'm sure na ay pipila sa atong mga viewers sa Father Harold o mga listeners nato nga nakatambong sa Christmas nato nga Christmas. himuon nato once a year. Yes, Bishop. Oh, di sa atong Panahon diocese. sa Holy Week. During the Holy Week, no? Natay Christmas nga paghimuon, usually atong gihimo na siya sa Holy Monday. Yes, Bishop. Yeah, ang uban laing adlaw pero di sa atong diocese sa Tagbilaran mas practical na to nga maghimo ta ani sa Holy Monday. Holy Monday. Kay ini ka Holy Thursday, some dioceses are doing it nga panahon. Ang ato mga pari manggod busy na sa ilang tagstag sa mga parokya. Tinuod. So we usually do it earlier. Yes. Kaysa kung imong sundon gyud ang kuan, ang sequence ana nga panahon, Christmas sa buntag, Mass of the Lord's Supper sa hapon. Sa hapon. But for practical purposes, birahon nito sa iyo ang Christmas. Yeah. Niya mao ni ang panahon nga timplahan Yeah. sa obispo ang olive Oil o katong imong gayong balsamic substance Substance. para pahumot sa yes. sa Christmas. So mao na ang remote matter, Bishop. So mao na gamiton gyud sa obispo inig panahon sa pagpangumpirma. Pagpangumpirma. So dili basta-basta nga laing klase nga oil. Baby oil ito. Di mahimo Malunggay oil. Kinanglan ka to nga oil nga gikonsakrahan sa obispo panahon sa Mao gyud Christmas. gamiton. Okay. Unya ang form of the sacrament mao ang pulong nga Pag-uban. ilitok sa obispo samtang iyang gi perform ang aksyon Yes. ug apply sa chrism oil. So, Nya, ang form- ang pulong nga ilibkas mao ni be sealed with the gift of the Spirit. Unsa man nasabi ni saya? Dawata ang gasa sa ang timaan sa gasa sa Espiritu Santo. Espiritu Santo. Yes. So mao na ang kuan karon ang nya nay nindot nga kanang nakoy na discover nga nindot nga historical kanang information aning maong form, Bishop, kay matud pa kining maong porma usan ni sa mga reform sa Second Vatican Council. Kay Okay. before ani ang form nga gigamit, I sign you with the sign of the cross and confirm you with the chrism of salvation. Gikan pa na sa 13th century nga formula. Taas-taas no? Oh, from 13th century to 1960s mao na ang gigamit. Pero pag abot sa reform, sa liturgical reform sa Second Vatican Council, mingon si Pope Paul VI nga mubalik ta sa maskaraan nga formula. The original. Which kani it can be dated as far back as the 4th century. Yeah. Oh. So it's like a rediscovering of the It's the a older form. Yes, it's a return to the Yeah. kanang closer to the original The original, celebrations yeah. of the early church. Nalipay po ko Father Harold nga inana nakamuba. Importante Importante ba ba ka mo bata? Yeah, importante ba kayo na siya nga kuan pod nga form kay that's important for the validity of the Yes. sacrament. Unya mo sipyat ang obispo. Nga kapuyo na niya daghan kay 200 ka bata ang kumpirmahan. Unya. Di niya makumplito ang form, no? So delikado nga ma-invalid ang That's right. sakramento. So napo jay practical one, napo jay practical purpose. Pero no? also the important thing there is the meaning. Yes, No, the of the return words. to the older practice of the Yeah. church. Yeah, ang meaning po Brother Harold nga kini gasa gyud sa Espiritu Espiritu Santo. Santo. Gisiliuhan ka. Siliuhan ka. Oh, so dihan ay gasa karon siliuhan nato. Sus kanindot. So mao ni siya ang matter and form Matter and form, Bishop. sa mao nga sacrament. In other words, kung gusto ta nga sigurado ta sa validity sa sakramento, atong i-ensure nga insakto ang matter and form nga atong gigamit. For every sacrament. That's right, Bishop. Yeah.
So this pertains especially to the kanang minister of the sacrament to make sure nga the matter and form are sufficiently followed. Mao. I hope mahinumduman ni sa ato mga kaparian dyan, no? I'm sure daghan sila seryoso mga sila ani nga ila yung ipaningkamutan nga di nila lamo ni. So si Father Warley kung siya imong i-delegate, imong I-delegate nga na to. gamita gyud ang form, Father Warley. So i-explain na to ni unya Father Harold ang delegation part. Okay. No, unsa ni pasabot ani nga nang ma-delegate sa ubang mga kaparian. Okay, so Father Harold, human makumpirmahan patagi gayon nga makadawat ang tao og sakramento nagi mausab sa iyahang kinabuhi. Yes, Bishop. No? So ato ipasabot karon sa ato mga viewers o mga listeners, what are the effects of the sacrament of confirmation? So, ato ta sa mga epekto sa sakramento. Sama sa ubang mga pagpasabot, daghang paagi sa pag-describe sa mga epekto sa sacrament of confirmation. Yeah. Kining gi-flash sa screen, naghatag na to pipila ka mga epekto nga gitudlo sa simbahan nga maoy mo abot diha sa tao kung makadawat siya sa sakramento. Gibutang diha, no? Sa imong gi-mention Father Harold, daghan ang epekto. Daghan ang kung mutan-aw ka sa CCC. Yeah. Daghan kayo ang gilista nga mga mga epekto, Mga pero epekto. we can summarize it by presenting it in this matter, no? O sige ko no Father Harold, i-mention nato ning 5 ka buok nga gi-mention diri sa atong screen. O kanang giingon nga becoming a child of God, which is really a continuation of the gift of baptism. You become closer to Christ, no? Okay. Kay si Christ gihiusa naman nimo diha sa sakramento sa bunyag. Sa bunyag. Aron mas mahimo mong masuod. Masuod ka. Unya kanang mapalambo, mapalig-on ang gasa sa Espiritu Espiritu Santo. Santo. Okay, the gifts of the Holy Spirit. Daghan ni Bishop, naka-memorize ba ta ni? Oh, Nakalimot kalinaw, kalipay, anana, daghan na siya, no? Na may gi-mention man na siya sa Balaang Kasulatan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Oh, nya sometimes na sila distinction sa fruits ug sa gifts, no? Ang fruits mo to peace, patience, no? Ang gifts katong wisdom, understanding, counsel, yes. fortitude, knowledge, piety, fear of the Lord. Kining mong mga gasa, many others. ipalig-on balik diha sa usa ka tawo sa iyang pagdawat sa Sa sakramento. sakramento. Okay? Nya kanang gitawag nilag fully Catholic. Tingali ako kung mas mo prefer ko sa term nga kanang more deeply Catholic kay pagdawat sa bunyag Fully Catholic naman ta. Katoliko naman ta. So, mas palawman lang. mas palawman, mas palig-unon, no? Yeah. More deeply Catholic. Unya, kining ikalima, kanang tungod sa special nga gasa nga imong nadawat gikan sa Espiritu Santo, pagpalig-on sa gasa sa bunyag, kanang gitagaan kag kaakuhan sama sa atong gi-mention kanina nga you will be able to defend the faith. Ganahan ko depensa. sa illustration nga gigamit Father Harold, no? Na ay murag usa ka kanabang warrior nga gasakay sa kabayo. Sakay kabayo gadag espada. Yan si taming gyud, kumpleto siya sa gamit. Oo. Na meaning gitagaan sa saktong mga gamit. Gi-equip para nga makapanalipod siya sa iyang kaugalingon. Kung muasdang ka sa gira, tirador imong da siguradong tikwang ka na. Depende kung si David ay og naagi gahom sa Ginoo nimo, no? Bisag unsa ka gamay ang naa nimo basta ubanan ka sa gam sa Ginoo, So, kaya nimo. Karon kung sundao pa ka adto ka sa gubat, equip gyud ka. Kumplituhan gyud ka. Tagaan kag armas, makadepensa. agag drone, Yes. night vision. Murag ingon ana ang image nga So, gipalutaw din. dili lang ka kanang tagaag katakos sa pagpuyo sa imong Kristohanong pagtuo, kundi dili gitagaan pug kag katakos sa paglaban niini. Yes, Bishop. Batok sa tanang mga kaaway, no, ilabi na ang daotang espiritu nga naningkamot kanunay sa paghagbong nimo aron gikan mapukan sa imuhang pagkasumusunod ni Kristo. Okay? Mga kung atong tan-awon ang mga epekto, Bishop, makakita tag murag duha ka tema nga murag mag-summarize sa mga epekto. Okay. Una, kanang tema sa pagka sundalo ni Kristo, no? A person becomes a soldier of Christ. A soldier who is ready for spiritual combat. And even at some point probably willing to die for the faith. So man usa ka kanang elemento dito. Ikaduha, kanang emphasis sa confirmation being part of Christian initiation. Kanabang ang kumpirmasyon apil sa proseso sa pagkahimong Kristiyano sa lawom nga paagi.
Ang kumpirmasyon apil sa mga ang nga agian aron kita mahimong mas duol nga sumusunod ni Kristo. Sama nga ang tao moagig anam-anam nga mga ang sa pagtubo, ingana pod ang paglambo isip Kristiyano usa ka hinay-hinay nga proseso. Okay, so nindot kayo, Father Harold, ang imo nga malangkubon nga pagpasabot sa mahitabo sa tao nga makumpirmahan, no? Karon kanang ato nabantayan, Father Harold, ha, nga ang minister sa Sacrament of Confirmation, normally it's the bishop. It's the bishop. Oh, so Yeah. in the language of the law of the church, sila ang ordinary minister. Minister of the Sacrament of Confirmation. Yes, Bishop. So ordinarily, mao na nga ang inyong obispo, usa gini siya dako nga trabaho. Ang paghimo sa pagpangumpirma sa katawhan sa Dios. Dinis ato unsa may frequency na once every Once in 2 years, Once ideally, every ang 2 usa ka years. parokya mahatagan sa sakramento kung sa mo taas pa konfirmasyon. na bishop, mudaghan kaayo, no? Daghan kayo niya, di na siya maayo pud ba? Kay kung daghan kayo ang mga bata nga magtapok sa usa ka lugar sa konfirmasyon uban sa mga ginikanan o mga maninoy-maninay, gubot. So sa akong experience, dili maayo kung daghan kayo. Kay dili kayo mapasabot sa mga kabataan ang kadabililhon sa mao nga sakramento. Tinuod. So once in 2 years naning kamot lang ko Nga makalibot yun. malibot ang diocese nato, no? Matag parokya sa maong pagpanghatag sa sakramento sa konfirmasyon. So naghisgot man ta ganina, Father Harold, og delegation. So the bishop can delegate. Yes, bishop. The bishop is permitted to delegate the administration of the sacrament of Of confirmation. confirmation. Nay duha ka klaseng delegation. Kanang gitawag nila og stable delegation nga mahimo nimong ihatag sa bikaryo general panalitan. Okay. No? Stable delegation meaning murag dili na every time nga mohimo siya imong isang tagaag special nga faculty. Oh. Mo na stable. Ang usa katong kanang gitawag na to og case to case delegation. Case to case Panalitan delegation mo ka sa lang. parokya, nigabot na mo dito medyo lain nimong lawas, nya di gid mo maapas ang 500 ka mga bata. So you can always delegate the parish priest, parish priest or, there. or the vicar foreign Okay. of the area to help you out in the administration of the sacrament. Which usually what happens, no? Moy atong May ato na himong practice ni practice Bishop. dire tungod lagi kay tungod magus kadaghang mga bata. Bawo po ning mga bulanon, Padre Harold. Productive. Pura buyag. Buyag. Pura buyag. Daghan Okay. yung mga bata. Kanang usa ka tuig nga imong lakangan, daghan na kay ng mga bata sa sunod nga imong kumpirmahonon. So mo naman ning kamot dito nga na irregularity. Mabisita na to mga parokya o makumpirmahan ang mga kabataan. So mahimo sa obispo nga magpatabang Magpatabang sa mga pari sa paghimo Himo sa sa sakramento. sakramento. Although during that time, usually kada mahitabo, Padre Harold, ang obispo maghimo lead sa prayer o sa selebrasyon. Nya sa kuha na lang paghimo sa matter and form, paghatag ni ini, mao na nami mga kauban nga Pilan sa delegated. mga, Yeah. Even then, napoy delegation, Padre Harold, nga ang pari mismo maogi mangulo sa Muhimo sa tanan, sa tibok ritual. Yeah, so it's In fact, sa possible. ubang mga dioceses bishop, kuan gyud gilang gi-delegate on a stable manner ang vicar general. Ang Vicar General. Okay. So, that's about the minister of the sacrament. Now, kanusa angay himuon ang sakramento sa konfirmasyon para sa magpakumpirma? Okay, para sa magpakumpirma, ang gilatid sa atong lagda mao ang age of discretion or age of reason nga gi-define sa Catholic Bishops Conference nga at least 7 years of age. 7 years. 7 At least, ha? At least 7 years of age. Nabay katuyuan ani Father Harold, unsa may rason nga no kinahanglan makaabot ang bata ana nga edad? Okay. Akong panglantaw na bishop basin og gipasibo na sa kanang pagsabot sa sakramento isip kanabang sinugdanan nga ikaw makadepensa na sa imong pagtuo, barog na ka sa imuhang kanang mga prinsipyo nga gilabanan diya sa katolikong pagtuo. Kung earlier aning 7 years old basig dili pa na posible. Yeah. Pero na imong gibutang din na Father Harold sa ato ang screen nga if there is a danger. Yes, Bishop, kaning In danger of death, mahimong i-confirm pod ang usa ka bata. Nya mahimog yun ni sa bisan kinsa nga parish priest.
Okay. Dili kinahanglan og special delegation in danger of death ang ingon Yeah. ani nga sitwasyon. So na ay mausab, no? Naay mausab. In danger of death na ay pwede mahatag ni Akuan kayo anytime. ang atong balaod Bishop, basta in danger of death daghag mahimo Lahang mausab. nga dili unta nga itugot sa ordinaryong Karon, Father sitwasyon. Harold, matag himo na to sa konfirmasyon, naadyoy maninoy. Nay maninoy og maninay. Sponsors. Oo. So, Unya, could you explain, please? okay. Ang suggestion ani Bishop nga ang maninoy o maninay aron mapakita nimo ang continuity sa duha ka sakramento, sibo kaayo nga kinsay ninong o ninang sa bunyag maunta pod ang imong kuhaon sa kumpirmasyon. Kumpirma. Mamamboy na hitabo noon. Muna ideal. Kasagaran po, nga Bishop, ingon ana. Yagi practice no ang akong maninoy sa bunyag, maumampod ako maninoy sa kumpirma. Except nga kanang inig-akto na wa diha, manghuha lang tong kusina. Senato sa Which is really not good, no? Muna nga sa atong mga ginikanan, kami magdasig ninyo nga inyo yung pangandaman, no? Kanang sakramento sa kumpirmasyon. Tinuod. Kay ang mahitabo ang atong worry ani Father Harold nga kanabitong ang mga tao magpakumpirma silang anak tungod lang kay naag obispo, marag nakalitan lang sila. Kinahanglanon di ay unya requirement ba ni sa pagpa-enroll inana bitaw para nako murag dili siya maayo nga kanabang realidad, no? Unta ato mausab ang atong batasan, pinaagi ni atong katisismo karon Father Harold, Yes, makasabot sila sa kabililhon ining maong sakramento ug sa katuyuan niini, no? Ang mga ginikanan mangandam gyud. Tinod. Anyway, ma-announce man gyud daan layo-layo pa. Layo pa. So wala gyud hinungdan I-announce nga na. maingon ka nga mi kahibaw, mi kabantay, no? Oh. So dapat inig-announce o gusto ka mo appeal ang bata nga imong anak kanang imo nang andamon kung kinsay Oh, ninong. yeah. Sa pagpili og mga maninoy-maninay sa inyong anak, siguro agi ninyo na magpili mo sa maayo. Sa maayo. Kaya naman tayo mga requirements ana, Natay di ba, mga Father Harold? requirements. Susama sa sitwasyon sa bunyag na qualification sa panalitan nga at least 16 years old ang imuhang maninoy maninay. Okay? Unya, Oh. pero of course na exception na kung yun ang obispo nga younger allowed o kaha ang pari nga nagbunyag o nagbunyag o kumpirma mo ingon nga exceptioning kasuha kay bisag bata pa sa 16 maayo kinabuhi hamtong na igo na Yeah. siyang mahimong ninong o ninang. Unya kinahanglan na kumpleto niya ang sacraments of initiation. Unya maayo kinabuhi. Pero ang dili mahimo kaning dili katoliko. Okay. O kaha katoliko nga under excommunication or interdicted under penalty. Unya kini gidebatihan ni sa uban pero mingon sila ang mga tao kuno in irregular marriage situations should not be considered appropriate. Tung wala Okay. magpakasal bitaw sa simbahan. Yes, no? So, thank you kayo ani mga paglamdag nga imong gihatag Father Harold, no, sa ato mga kaigsuonan. Ako malaumon jud kaayo nga pinaagi ni atong gipanghimo karon ang appreciation of the sacrament makabot din sa ato mga kaigsuonan. Natay mga questions o Okay, clarifications Bishop. ha? Okay, Bishop. Nga akong ihatag nimo Father Harold. Gikan ni sa ato ang mga viewers, mga listeners, no? Thank you so much sa ani inyong mga comments o mga clarifications. Gikan ni Patratso. Father Harold, nga naman nga obispo ang kinahanglan mo hatag og confirmation, dili na lang ang mga pari sa mga parokya. Okay. Ang ordinary minister sa sakramento sa confirmation ang obispo gyud tungod kay ang obispo man ang murabaog nagsimbolo sa kanang otoridad nga mahimong mudawat nimo sa simbahan. Siya man ang father of the faith in the diocese. Yeah. So, I it don't is know kung- appropriate nga ang obispo maoy muhimo niini. I don't know, Father Harold, kung sayon ba po ni sabton sa ato mga katawhan, kini bang gitawag nila nga the bishop It's the fullness has the fullness of the of the priesthood. priesthood. Yeah. Ang kanang sila mga direct successors sa mga apostoles, no? So sila ang naay fullness of the priesthood. So the exercise of the ministry of the priesthood is exercised in its fullness by the bishop. By the bishop. Yeah, ang mga kaparian na to, they are extensions Co-workers Co-workers. of the order of bishops. of the order of bishops. Yes. I hope that explains, no? Oh. Unya, gikan kang Dodong Arambala. Pre Dodong, kumusta dia ha?
Salamat ini imong pangutana. Usahay mabalaka ko sa pagbasa ni imong mga questions. Makulbaan ko aning mga pangutanang Dodong. Si Dodong. Maradyo makuraw sa gatong mga panghuna-huna ni. Di ba ka si Ching may gasugo ani pod? May akong duda. Oh my God. Okay, gikan ni Dodong Arambala. Father Harold, how can the Holy Spirit work on those who became mentally challenged? Interesting question, Bishop, Yes, no? yeah. Para nako, kanang ang lihok sa Espiritu Santo di gid nimo ma-limit sa rational faculties. In fact, bisan ka ng mga mentally challenged children, daghan diha nga mas lawom patingali og appreciation sa pagtuo kaysa natong mga new normal. Oh, Yes. okay. Di man nimo masukod ang epekto o ang paghigugma sa Dios diha sa kasing-kasing sa tao sa iyang rational capabilities. Yes. And So nothing bisag also- sa atong tan-aw wala kayo siya igo nga mental intellectual capacities, pero ang kasing-kasing ana nga gitandog sa Espiritu Santo kung unsa ka lawom Never ang know. iyang gugmas Ginoo di nimo na makitaan. Di niyo makitaan. Mm. Okay, we can only see the outside of the Exactly. person. Exactly. No? Yeah, there's nothing impossible, no? With God, no? So, di ay laing pangutana, Brother Harold, gikan ni Iva ako, iba ako man siya ni. Pero mali ang account name. Good morning, Bishop o Father Harold. Unsa man gyud ang insakto nga edad sa bata nga pagakumpirmahan? So ato na nang gisgutan Ito na kanina. Bishop, oo. Pero kining ikaduha ni pangutana, nindot sad. Kun pananglitan ang usa ka tawo wala makumpirmahi, unsa may mawala niya? No? Unsa may ma-miss sa maong tao Nga wa siya makumpirmahin. kung wa siya makumpirmahi? Okay. Kung mutuo ta sa epekto sa matag sakramento, mayon ta nga kanang in a sense na deprive siya sa guaranteed effects sa sakramento sa konfirmasyon. Pero ako ning ipaklaro bisan sa akong mga klase sa una sa theology, mingon ko nga while we are guaranteed certain sacramental graces, it does not mean that God cannot work outside of the sacraments. Kana, nindot sad na. Oh, okay. Oh, at least maklaro nila. Tinuod No, kay natin ma-miss, pero natay ma-miss kay nahibaw still- man ta nga naay guaranteed graces. yes, but we still Pero believe, no? ug nakadawat ba siya di aning mga grasyaha outside of the sacrament, wa may magpugong sa Ginoo Yes. nga tungod sa kaabunda sa iyang gugma, iyang ipaambit gyapon sa tao. God can work in many ways. Yes, no? even outside the walls of the Catholic Church. Correct. No? So, Year okay. of ecumenism. So thank you, Father Harold. Yan ang maong tubag, no? Unya, ni asay nindot nga pangutana, pero para ako ni. Ika ni Jason Sin Tadlas Roman. Aha. Siya. Bishop, nga naman na ay mga obispo, dili gusto dipinsaan ang pagtuo. Dili gusto og debate. Mali ang pangutana. So ako lang mutubag ano yung Sige, Father Harold, ha? sige, Bishop. So anyway, tingnan ni lain-lain magutag perception sa tao ba, no? Basig mo po ni pagtan-aw ni Jason, no? And I respect that, no? Sa iyang opinion. Na yung obispo nga dili gusto dipinsaan ang pagtuo. I don't think nga na yung obispo nga di mo dipinsa, no? Madipinsa man gyud. Lain-lain lang sa paagi sa pagdepensa, no? Brad Jason, lain-lain ang pamaagi sa pagdepensa, no? Sama gud sa dula sa basketball, sa imong pagdepensa sa imong kontra, no? Lain-lain man tag diskarte sa pagdepensa, no? Nayuban nga mga obispo or mga pangulo simbahan nga mogamit sila sa debate, napayuban nga mogamit sa dialogo, Tinuod. no? Depende po sa konteksto, Bishop. Depende sa konteksto. Kung sa epektibo nga approaches nga sa imong approaches nga paghimuon, no? I'm sure ibisan lain-lain ang pamaagi pero epektibo. Tinuod. Ang debate nakatabang sa ubang mga tao nga malamdagan kay labi na sa mga lugar nga kanang bitong porsigido kayo ang mga kaigsuonan nato sa laing relihiyon, no, with due respect to them. Naiuban jud nga buragwan kayo, no? Combative sa kayo. Mao na nga the only effective way to defend is also to engage with them in a debate. I hope nga always respectful debate, no? Tinuod, oo. Yeah, na mature ba? Dili na nga ng debate nga insultuhay, dili na pasakitay, kay that would not help. Tinuod. No? Na-mention ako ni sa una katong na sa 1 Peter 3:15. Ingon nga be ready to give an account of your faith, Yes. but do it with reverence and gentleness. always. Oh. Always good. With reverence so, defend, but remain a good Christian yeah. by being gentle and reverent. Yeah.
sa imong respectful kaistorya, sa imong respectful. kaistorya. So mao na naiuban mo debate. Ang laing approach is dialogue, no? Ang dialogue is moglingkod ang mga lain-lain nga makiglingkod ba? Makikigala, makiginabi, magistorya ta, and then let's talk on what unites us First. rather than on what divides us, no? So that's another approach, no, nga pagbuhaton sa usa ka obispo or even usa ka pari or usa ka Kristiyano. Makapili siya ang pamaagi. I'm sure daghan kayo nga mipili ang pamaagi po. Tinuod. No? Nya, Even pag-discern pod sa pamaagi, gikan gyapon sa Espiritu Santo. Di ba? yes, It is the Spirit that will lead you into finding the right approach. Yes. So Jason, I hope nga na-clarify pod ang imong pangutana, no? Kinintanan atong mga buhaton pangitaag paagi uban ang katuyuan sa pagpalambo sa pagtuo sa katawhan sa Dios, no? So Father Harold, niabot na ta sa punto nga nag 1 hour na pud ta. Mananghid na ta, Bishop. Mananghid na ta pero kanang ako sa kang dapiton sa paghatag sa imong mga katapusang mga pangmaymay. Now last words for our viewers and listeners. Okay. Siguro ako lang ibalik ang duha ka kanang elemento nga akong gisgutan ganina mahitungod sa teolohiya sa kumpirmasyon. Una, kanang lawom nga pagrespeto sa proseso sa pagtubo sa tao. Nga kanang bisan gikan sa perspektibo sa Ginoo, gi-anam-anam gyud niya og dala nga sa lawig sa pagtuo ngadto balik sa gingharian sa Dios. The respect for process. Ikaduha, kanang the need to be kanang able to defend the faith, no, in the journey toward Christian perfection. Kanang importante sa atong panahon nga kanang makabarog ta sa atong gituhuan, pero una sa tanan, sa di pa ka makabarog kinahanglan makat-on pug kag unsay imong gituhuan. Mao na nga importante ang ongoing formation, ongoing study, bisan kita ganing mga nagtuon og dugay sa teolohiya, malimot man ta. Nya masapawan naman og daghang kaayong nabasa nga dili na fundamental. So importante nga magbalik-balik panagsa didto sa mga basic gyud nga pagtulunan sa simbahan niya. Palawman aron makasabot ang mga tao, unya makadepensa sila sa ilang baruganan. No? Yeah. So kana lang tingali Bishop, no? Yes, no. So ang ato ni Father Harold nga atong paghinaot nga ang atong katawhan will not only be a baptized people but an evangelized people. Ha? Confirmed Confirmed people able to defend and Yeah. evangelize.